Og lisensya abtan gi ka sa ECQ nga nanirado ang LTO gikan sa pag-abli ni abli man ta sa Cebu last week no Wednesday gihatagan ta og 60 days ana nga way penalty kay ang problema gud sa wa pay mga gipagawas nga mga order gikan sa tong central office ang ato yung gi-advise ay lagamitan inyo mga sakyanan kay simbako lang ba wa tay papel gyunitan. Karon na may administrative order naghatag na og extension nga 60 days. So kaning naanay kanang gitawag nga window no nga 60 days para ma set up na ninyo inyong adtoon sa LTO offices walay penalty ay magkabalaka. In fact ang akong pagsabot og nakakuha na kag emission yan abdan sa period sa lockdown extended this sa tong validity sa imong emission. Okay. Now, alam mo kay Bong ug ang mga opisina nato sa LTO reduced ang capacity kay gipa requirement sa ta nga mo comply sa kanang social distancing. Daghan mo gug ayo og mga nag private message, di na ko maapas og tubag. Di na ko mapas og reply ang comments ninyo. Yeah, daghan po kayong issue, no? Ang unahon na to sa kaning sa backride. Okay. Ako din klaruhon, ha? Aron di ta masayop. Kay last ra ba na kong live? Di himuang ko og meme. Kanang backride, ako personally, wa ko'y issue. Nga naman, kung ang ato lang hisgutan, ang risk goes backride, decision na sa tao nga nisakay siya sa motor, niya ni backride siya, iyan lang decision. So, nga nung ato pa man ang lalison nga, iya man ang decision. Ikaduha, atong sabton, kadaghanan sa ato ang mga kaigsuunan nga naas mga lagyo nga lugar, labi na itong walay mga ruta gani sa public transport. Kanigod ang habal-habal mo mga ni ilang saligan o di mga ni habal-habal ilang mga personal nga motor mo ni dalhon sa ilang gamiton para hatod silang kapamilya padong ato sa asa sila padong. So ako issue ana pero tungod empleyado man ko sa gobyerno gimanduan man mi giingnan man mi patuman na ninyo no backride policy o kani nga palisiya wala ni namo gipatuman nga wa ni namo gi-align sa mga local government units. In fact, nakita ninyo sa tanang meeting ni Governor Gwen sa probinsya sa Sugbo, usa ta sa i-invite ni Governor Gwen para ipasabot og unsay mga regulations nga gikan sa DOTR. Nganong issue man ni ang transport sa kanang gitawag nga ECQ or GCQ? Tungod kay ang tao mulihok man. Ang punto sa kwarantina, di tamang lihok, di tamang lakaw, di tamang gawas. So, again, akong ibalik, wa ko'y personal ng issue anang backride. Ang akong issue is, kung muingon na sa nga, muhatag tag exemptions, no? In fact, ako'y nag-una anang exemptions nga drama. Kaya ako bin, ihangyo nga doon ni Secretary Dino, nga, og mahimo, nga iyang ihangyo dito sa DOTR. Pero akong na-realize, lisod ka, yun, ano man. Kay, ug imo exempt imong i-prove sa nga ang nagkuyog pamilya so naasad sila gihimo ron nga proposal nga butangag ID maura lagi gihapon kung mag-allow ta og backride i-allow na nato tanan dili na ingon nga pamilya tagaan imong ID ang dili makakuha og ID luoy kayo naabi to mi sa una kapila mi nagpara ang ingon live-in sila unya unsa man imong pag-prove sa live-in nga sila papel pakita sila picture gakuyog sila. Ang akong punto, i-allow na to ang backride, ayaw na na exemption, i-allow na nato tanan. Unya, risko na na. Muna'y giingon nga, at the risk of the rider, nga musakay siya ng motora. Pero ang position ng official sa DOTR, no? O duha ka official sa DOTR ako na hinabian eh, it will create a lot of risks kung mag-exemption niya, mag-check-check sa ID. So ang prudent nga decision is dili lang sa i-allow hangtod naka-quarantine ang lugar. So ato na humanon ha. O ako'y personal nga issue ana. Daghan kay tag mga amigo nga mga habal-habal driver no. In fact,
ang LTO usas LTO Region 7 kita usas mga naguna sa pag-organize sa mga habal-habal dinhi sa Cebu. Kani atong mga kauban nga habal-habal drivers atong sabton kani sila naglisod sad ni sila kay ilarbi nang gisaligan ilang panginabuhian diha. Ikaduha ang Byronance motor unsa na ila pag-apas ug di sila kadagan. Ikaduha, well another point is kung i-allow na to ang habal ang pagbalik sa backride, naturally musunod ang pagdagan sa habal-habal ang mga jeepney driver may ngon sad. Oh, inyong gi-allow ang backride nya human ana ang mga habal-habal makadagan. Kami da mga driver, wa unsad mi gikaon. So magkatay-katay ba ang issue? So di na lang nato patason. Okay. I hope clear atong posisyon ining sa backride. Wa koy personal nga objection ana. Pero kung mo-allow gani ang LGU og backride, ang akong hangyo og manggani ilan ng barugan, ayaw na daghang exemption. I-allow tanan. Kay tanan manginhanglan magyud og transportasyon og kato na as bukid unsa unto nila pagpadagan. Okay? Sunod. Arita sa Doble Plaka. Sige kani, nindot ni. Kaning Doble Plaka, daghan kay mga motorista nga amigo na to, o dili na to amigo, nga ang unang reaksyon, unsam ning Doble Plaka. Atong, kung ano na, naamang yun si, kaning attorney tuner diri, ang balaod ani, gitawag nga Republic Act 11235. An act preventing and penalizing the use of motorcycles in the commission of crimes by requiring bigger, readable, and color-coded number plates and identification marks and for other purposes. Muna'y gisulti. Okay? So, kanang giingon nga Doble Plaka, angga na nila sa balaod, sa wa pa na tarong o panday ang implementing rules. Okay? So, wala'y giingon Doble Plaka. Ang giingon, gi-require ang bigger and readable plates. Og sa dakong objection nga nahitabo sa atong mga kaigsuunan, pre, may hapon, si Mio Nation, na asa di ay. Sorry ha, di na ko kabantay sa mga nanood. Mi askupik ko eh. Oh, asa na ta? Sa baas ako mga ero eh. Anyway, balik ta ning Doble Plaka ha. Ang Doble Plaka, angga na siya sa RA 11235. In fact, pag buto sa issue na atong mga kauban sa motorcycling community ni React, mismo si Presidente Duterte ni mando sa LTO nga ayaw sa ninyo ipatuman. Nga naman, last year pa maning balauda. Last year pa nigipirmahan si Presidente. So giusab, no? Gi-review o gitarong ang mga provisions. Unsa may mga importante nga nausab? Kita nga naa sa ang kaning Doble Plaka nga issue, dili na ni siya issue karon. Wala na yung doble nga plaka. Okay, atong klarohon ha. Usa na lang kabuok motorcycle plate ang ibutang sa luyo, pero unsa may mausab? Ang mausab niini mas dako ang plaka nga naa sa likod versus sa atong naandan. No? Balik ta. Wala na'y Doble Plaka, pero mudako ang plaka sa atong mga motor nga naa sa likod. Dili gihapon mo apply ang atong gikahadlokan nga Doble Plaka, pero naalay apan. Kay base sa IRR, naalay sticker sa tubangan para mabasa. No? Ang unsa kadaka ang plaka, ingon ani ni. Og mutan-aw mo sa internet, tanawan ninyo mga plaka sa Europe, no? Naman tay mga amigong mga bugiro sad mamalit na sila mga karaang plaka ng dos motor sa Europe, ila pa motor, pamutang sila mga bungbong ba. In ana, dagko-dagko na gamay. Kaya sa kunyo pangutan na unsa kadak ang plaka, basta social lagi na siya tanawon. Kay murag uwa ko na sa Europe, ila man gisunod ang standard sa Europe or sa Thailand baka unsa ba. Basta mas dako kaysa atong naandan. Muna yung number one atong sabdon. Mas dako sa atong naandan. Kinahanglan, readable mo na siya from a distance. Ikaduha. Ug atong basahon ang implementing rules and regulations, ang plaka, doon na yung color.
Okay? So, gawas sa imuhang numero sa imong plaka, ato sa niistoryahan, dako ang change nga mahitabo kay ang plaka gud nato gawas sa numero nanay gitatawag nga color bar, no? Or kunang murag color code ba. So ang sa region 7 og basahon nato ang IRR, orange ang gisuwat diha. Now, duna nay gamayng problema sa katong mga nakapalit og mga motor nga ang ilang dealer wa sila tarunga og pasabot. Ang kamong mga nakapalit og motor nga ang inyong motor wala sa Region 7 garehistro sa inyong dealer, inyo ginang subton unsay implication. Ngano man, sa pagpalit nimo diri na nimo gipalit sa Cebu. Ang sakto unta ana og diri gipalit sa Cebu, diri na gi-register sa Region 7. Unsa may ilhanan, no? Unsa may timailhan nga diri na sa Region 7 nimo na rehistro or diri na sa Region 7 garehistro sa imong dealer? Dapat nagsugod ang imuhang MB file og 07. Karon kung ang imong motor 09, 08, 06, na 02, ang pasabot ana wala na diri sa Region 7. Unsa may implication aning bag-ong balaod? Og ang imong sakyanan, imong motor Region 7 orange imuhang color bar. Og imong motor Region 2 nya lain ang color, o Region 9 lain ang color. Unsa may tabo? Lahi imong plaka sa uban. Og dunay mga checkpoints. Kinsa may sorry. Og dunay checkpoint, kinsa may unang mabantayan? Ang katong dili dili pareha og kolor, di ba? Again ha. Ang kani ato ang bag-ong malaod, kaning inyong gianggaan nga doble plaka, wala ni siya doble plaka. Usa ra gihapon ang plaka pero mas dako na ang plaka. Ikaduha, ang plaka dunay color code. Ang Region 7 ang color code orange. So unsa implikasyon og wala na rehistro sa Region 7 yung mga motor pero dili niyo palita? Og naay mangutana, ang kanang inyong color coding malahi mo sa Region 7. Og orange ang Region 7, imuha, red ba ka, blue ba ka, green, ikaw ang malahi. So usahay gud sa mga checkpoints ang police, ang law enforcement, ang ilang buhaton, og kinsa tong makadudahan ngano mang naa man diri, for example ang usa ka Region 9 nga motor nga naamta sa Region 7. So pwede na hinuong madudahan nga dili ka taga diri. Mahasol ka. Mao bitaw ni sawa pa ni gawas ni nga issue sa doble plaka kaning ang implementing rules aning 11235 nga balaod. Nag-istorya tabahin aning mga practices sa dealers, no. Ang dealer good adto na nila iparistro og asa sayon para nila og asa sad sila makasave. Unsay pasabot? Og ilang central office na aning lugar niya, may ilang relasyon dito sa kuan, adto na nila i-report ilang halin, harun di na silang bayad og buhis, og naabaka sila diri sa Mandawi. No? Namaligya sila sa Mandawi, pero ang buhis, adto nila i-report dito sa laing lugar. Sama aning usa ka dealer nga, iyang branch na sa Balamban, pero ang imong registro dito sa Argao, gi-report ang sales. Magkabuang ba? Okay lang nang sud sa Cebu. Pero muna yun, makaingon sa Langay. Okay. Daghan ninyong nahiubos aning IRR sa RA 11235. Pero og ato gining basahon naman si Attorney Jed Neri diri, no? Og inyo gining basahon, in fact, maayo ni para sa tag-iya og motor. Ngano man required ang dealer nga i-report ang pagkahalin sa motor nga brand new within 5 days. Required ang dealer, dili siya makarason ninyo nga nalangay ang LTO kay gilisod-lisod mi. Requirement na. Nya pwede siya ikiha na ugwa na niya report og 5 days. So ikaw buyer kag sa bag-ong motor, moingon dayon kanya ay gugug atika do. No? Naabi tayo nag-post diri sa kuan Facebook nga siya kuno ibahala sa rehistro. Among gitawagan ang dealer, sus dayto ahente. Di pagud ahente nga empleyado nga ahente, freelance nga ahente. Kay siya kuno ibahala kay lupig pa ko nilang video, we find ways tagarupali diri sa pardo nga ahente. Ang punto diha is, kaning balaura, gi-require ang dealer nga mo-report sa imong pagpalit anang motora within 5 days. Kaduha, og ikaw, tag-iya kag motor, imong gibaligya imong motor, obligado ka i-report nga nahalin. Nga naman, protection man na para nimo. Diba? Protection na para ninyo tungod kay, og simba ko gamiton ang motor, og binuang, unya, wa pa nimo na report, ikaw ay pasanginlan.
Mao man ni hitabo sa mga investigasyon hitabo dito sa Senate nga Justice Committee no. Na ilang nakita usahay na mga panahon nga wala na establish na amto akong amigo diri nga kanang professor sa usa ka university nga ang iyang auto nahalin na niya, gigamit ang auto dito, gipatay ang katong babay. Siya ay unang giimbestigahan, may lang gayon natago niya iyang record sa iyang deed of sale. Kay dili man obligado i-report ang sales diha-diha dayon. So kani siya maayo ding ang balaod para sa tag-iyas motor. Unsa may mga penalties nga giingon diha? Ang giingon nga mga penalty nga dagko kaayo ang kanang non-reporting. Nya ano magproblema man ta og ato ding gi-report. Ikaduha, og nakapalit kag branyo nga motor, dili na ka pwede binuangan sa dealer nga ingnon nga 6 months pa ni. Kay dugay ang LTO. 5 days kinahanglan niya i-report. Okay? Kadang isyu ninyo sa mga plaka sa pagkakaron ay sa mga plaka kay pare-pareha tangway mga plaka. Pare-pareham sa tangga motor. Unsa pa may laing provisions diri sa balaod nga importante nato sabton pag-ayo? Ang isyu gud nga nakabalak-an kayo nato tanan labi na sa mga nagmotor. Ang kanang plaka nga muduha ka buok. Again, akong balikon ha, ayaw na mo ka-worry, anak. Wala na siya sa implementing rules. Sticker na lang. Ug asa ibutang sa sticker, ha? Ambot, asa na nato ipamutang. Basta kay mas gamay nila itong problema, kay sticker naman. Ayaw mo ka-worry ang duha ka buok plaka, kay sticker naman ang usa ka plate identifier nga require. Ug asa ta na ipapilit, aw, makapapilit mang itag stickers atong mga sponsor, kana pakahang atong rehistro, di na ito mapangitaan o kapapitlan. Okay, so, katong mga nag-object sa doble plaka, akong balikon, ayaw na ninyo problema ha ang doble plaka. Di na na doble plaka, okay? Ikaduha, katong nag-worry nga, asa mo mangitag mga plate number karon, madakpan mo, mahal kayo, bugat kayo, di makiangayon, etc., etc. Ay, saan mo ka problema na? Wala lagi tayo plaka pa. Kaya nga naman, last year, napalit ang robot nga muhimo sa plaka, pero di makapalit og plaka nga ilawag na dito sa robot. Kaya nga no? Dili pa final ang sukod. Karon ang IRR, karon pa man nakagawa. So, ang IRR ang basihan sa LTO para mo procure atong plaka nga blanco nga mutoy productionan sa atong plaka pohon. So, wa pa na ha. Ay na kayo mga kuan ha. Ay na kayo mga panik eh. Ang mga taga Manila arba 30 taon nilang gubuta dito kay doble plaka lagi ko no. So wala na doble plaka. Ikaduha. Sa pagkakaron ay sa mo pag problema ng plaka kay wa pay plaka ang LTO. So unsa may atong problema hon? Nga wa pa man. Ug dai manakop ninyo kay wa moy plaka niya, dili doble inyong plaka. Ing nako kay ato nang laparuhon og plaka. Kay sa usama pud akop nga wa man tay plaka. Inagkaabot sa plaka, amo sa nang i-announce, di ba? Unsa ra may amo ang gihangyo ninyo? In fact, dili ni ninyo sala, no? Mga owner sa mga motor, labi na itong mga bag-og mga motor. Dili ni ninyo sala, pero sala ni sa inyong mga dealer. Ang mga dealer good, isip ka ng accredited, no? Kabalo sila sa mga regulasyon sa LTO, mabito na yung punto nga gi-accredit na sila. Ang kaninyo mga motor, dapat pag-release sa dealer diha sa imuha, as the new owner, ila dapat nang gibutangan og temporary plate nga nakasuwat na dito ang registration nga MV file number. Kay doon naman ay gitawag nga prescribed temporary plate. Para nako ha, para nako. Dili na siya obligasyon sa buyer unsaon paghimo ang plate, obligasyon na sa dealer kay sila may gihatagan ana nga responsibilidad, no? Munang importante nga at least maka-discuss ta ani, no? Kanang temporary plate sa inyong mga motor, inyuha nang dapat i-demand sa inyong dealer. Ayaw namin ninyo awaya ng puntuha. Ang dealer, kibaw siya unsay sakto nga template, gihatag sa ila ang specification. Gisultihan sila unsay sakto nga font. O girelease na sa dealer ni mga white plaka. Muna'y pangutana. Nga nung na-release mo na ang white plaka, kabol ba na ang location sa registration sa mga sakyanan? Balikon ako. Ang kanagong registration sa inyohang mga sakyanan, naaman na i-designator o asa ninyo girehistro. Ang initial registration ang pasabot na to ini. Ang problema gud o ikaw, isip buyer, imong gipalit sa Cebu. Nga gitagaan kag motor nga ang registration dito sa region to. Unsa may imong bation. Pero kadaghanan sa mga buyer, wala ni reklamo. Kaingon mo din ka, o di ka, ayaw na lang.
Ikaw na lang gigi pa utang, reklamo pa ka. Dugay man gud sa Region 7. Oh, mo man dayon isulti. Shout out sa Premio Tuburan. Oh, Premio Tuburan adto Iristros Argao. Atay na lang. Issue sa inyong registration ang venue. Ani man gud ni? Initial registration ninyo dito sa Region 3 o Region 2. Kay ba mo unsa kalayo ng Region 2? Tugigaraw. Diri ninyo gipalit sa Cebu. Bisan pag diri ninyo sa Mandawi, bisag diri ninyo gipalit sa unsa ni? Tubigon. Nya dito sa Region 2 girehistro. Unsa man ninyo pag-renew dito? So magpa-change venue na sa ka. Ang point na ko is gitagaan ta mo og information para magamit ninyo haron na hibaw mo kung sa inyong katungod. Di na na ako mausab, kung ilan ang girestro sa Region 6 mo ang motor, di rin mo palita sa, di rin baka ni mo gipalit sa, kanang, sa South, no? Diri sa Argao niya, dito girestro sa Region 6. Wa na ko'y mabuhat, ana. Pero subayan ninyo, inyong dealer, nga nung muna ilang gibuhat. Akong gi-acknowledge sa mga motorcycle clubs, kay kanigong issue na to sa, RA 11235. Apektado mo ang mga motor owners, no? So, again, subaya inyong mga dealer, nga nung ilang igirehistro inyong mga motor o laing lugar, nga naaman mo sa Region 7. Kaya kamo may mahasol, dili man ang dealer. No? Kaduha, naiuban ninyo, nakapalit og mga repo. Okay. Taas yung kamot, nakapalit og repo. Og nakapalit ka repo, dakog puruhan nga ang motor ang original owner ana nakapangan dito sa unang nakapalit. Okay, kanagong nakapalit ka grepo ang original owner lain, gibaligya sa dealer sa imuha ang katong motor sa original owner, ipa-transfer man ninyo dapat karon inagka-transfer asa man ni siya nga og ang iyang initial registration dito sa Region 6 naa kay pruba nga ni appear siya dito sa Region 6. Muna na, second hand motorcycle. Kanang na nakapalit og mga repo, ang akong suggestion is karon pa lang humana na ninyo og tarong ang mga papeles ngadto sa inyong mga dealers, no? Anyway, ang LTO Region 7 technically tungod naka ECQ ang Mandawi og ang Cebu City, di gyud mi unta kable. Nangayo mi og exemption sa central office para maabli na mo ang new registration unit sa subay, no? Mag-istorya ta ning new reg una. Kanang mga nakapalit og motor bag-o lang, nagingnan si yung dealer nga nasa LTO. Duha na kabuok ang sitwasyon ana. If before May 3rd week, sigurado ko amo na nang napagawas ang kasagaran ana. Kay naman mi cut-off purag ug ako May March the 3rd week. Sure ko, first week of March, paatras, napagawas na namo nila, nahuli na namo sa dealers, kumbaga. Ang katong after ana, nana sa mga laing mga almost 7,000 ka mga entries na naa-pending karon nga supposed to be na human na unta na, pero naabdan mi sa shutdown. So, amo na nang gisugdan og trabaho by next, end of this week, ha? End of this week, amo nang ipagawas, amo nang i-release sa mga dealer on the condition nga nibayad sila sa mga bayranan. Okay. So, unsay ako gusto i-emphasize ini. Kami sa Region 7, naning kamot mi nga wa mi backlog. Ang atong capacity, maka-process mi between 500 to 600 registration entries kada adlaw. Ang problema, good, kaning mga dealer, ila ipundok magpada dito karon og 2,000. Na sunod na nasay ni sunod no padangat og 300. So mo backlog na siya. Og nya ngilngig kay niya tong internet og mo paong audi na sad ma-process, no. Akong pasabot ba mag katay-katay ang problema. Kani bagong balaod nga 11232235, no. Dako ni siya nga tabang as a future motorcycle owner or buyer. Kay tungod gibutang na sa balaod nga obligado ang dealer nga humanon ni tanan og 5 ka adlaw. So dapat malipay ta nga nigawas yung balaod. Ikaduha, balikon ako, wala na issue sa doble plaka. Dili na doble ang plaka. Ikatulo, ang kanay inyong gikahadlokan ng mga penalty dagko kayo, di pa na mo apply labi na karon sa plaka. Kaya wa pa may plaka ang LTO.
O wa sa kay gibuhat nga binuang, di ka angay madlok. Okay? Kaning issue sa doble plaka nga giangga nga balaod na to, pagangga na to ng RA 11235, mawa na atong mga misconception ba? Kay lalibang ka sa angga pa lang niya, sayop na good. Ningon na good mo nga doble plaka. Okay? Naminaw man ang presidente na to, naminaw man sila na to. Last year pa ni dapat siya gi-implementar. Ito i-summary. Doble plaka, wa na doble plaka ha. Usa ka dako nga plaka og usa ka sticker. Og unsay porma ang dako nga plaka, wa pa tay sample unya nagmakagawas ato i-post na sad. Ikaduha, ang plaka color coded og asa mo initial girehistro. So og wala sa registration ninyo ang Region 7 sa inyong rehistro kay inyong dealer didto niya gibutang imong rehistro sa laing lugar. Palihog, subaya na ninyo nila ano ila nang gibuhat. Color coded na ang plaka. Ang color code sa Region 7, orange. So, og imo ang plaka, dili orange, pasabot ana, wala na diri gi registro. Okay? Ikatulo nga punto aning 11235. 5 days gitagaan ang dealer og 5 days nga i-report ang sales sa LTO. Okay? So, dapat malipay na ta. Kay gibutang na gid sa balaod nga ang dealer di pwede magpalangay-langay og report sa ilang rehistro ngadto ni LTO. Di na sa gid pwede na nila irason nga ang LTO ang dugay. So ambot unsaon na nila? Ngitan sa na sila paagi diha. Okay. Unsa pay lain? Ay mo ka balaka, wa pay dakop anang plaka. Kanang doble plaka wa pa nay dakop. Unsa man pagdakop? Nga wa man tay plaka. Kanang mga naka adtog mga dealers nga medyo maingon ta na lang ba, wa gyud nagtarong sa ilahang sabot sa inyuhang kuan. Istorahin niyo yung mga dealer. Una, inyuhan ang katungod nga mudiman kay inyong registration adto og asa niyo gipalit. Og taga Iligan ka, adto na sa Region 10 dapat irehistro, di na sa Region 11. Sama ra na nga og taga Buhol ka, ari na sa Region 7. Og taga Dumaguete ka, ari na sa Region 7. Okay? Og nipalit kag motor sa Dumaguete niya, dito sa Region 2 girehistro, tugigaraw na. Imagine na, unsa na kalabad sa O. Unsa na kalabad sa O. Dito sa tugigaraw ang imong motor girehistro sa imong dealer. Ang tuyo, ana, o kaso di ka kabaya, dali rin i-embargohon, ila rin na i-transfer imong motor nga to. Muna itinood. Ha? Okay. Angkas. Backride. Wa ko'y issues backride. Ang problema, gusto sa ang uban mga LGU gusto nila ibalik ang backride with exemptions kana lang kuno ang pamilya lisod lagi na i-approve. So para o gusto kita ibalik ning backride para makiangayon gyud para sa tanan, ibalik na natong backride, wa na daghang kondisyon. Muna akong posisyon. Pero ako ningon nga di ko musugot anang backride ibalik. Ang ako lang punto, posisyon sa DOTR o sa IATF nga risky kaayo nga magsigig check kung naay mag-backride with exemptions. Okay? Balik ha. Wa koy issues backride. Pero dili sad mahimo nga naay exemption nya tagsa-tagsahon na mo check up kay risky na siya sa gi-check up ug sa nag-check up. Naraba ningon tapulan ba nimo buanga ka? Hoy di ko tapulan. Ug tapulan pa ko asa gud kung kikistorya ninyo holiday gud ron. Adto ra gusto kong kwarto. Tuog ko dito. Akong balikon. Og manggani gusto nato ibalik ang backride, dili practical maghimog exemption, ibalik na lang yung tanan. Muna ilang i-present nga sa IATF. Dili na ako ang nagbuot anang di pwede. Ang niingon ana ang IATF. Okay? Kay, nga nung tagsa-tagsahon pa mo na itong check-up? Simba ko, na ay mag-backride yung kagabi eh. Mag-asawa sila. Pero wala sila, hindi sila kasado, live-in sila. Naa sila ID. O niya, karon kay na-timingan man sila nga itong checkpoint, nga giguto man nag-checkpoint. Mingon din nga, amo sa na-validate? Kay lapu-lapo ra ba ninyong ID niya? Di man, may lapu-lapo. Naam sila sa gikan sa laing lugar. So, unsa may tabo nila, luoy kay sila. Og manggani, i-allow sa mga LGU ang backride. Why exemption? I-allow tanan. Muna siya sakto. Kay Calambre Riders Club. Sir, di pa makabackride sa pagkakaroon, kaya wala pa mo nagitugutan. Pero, o gusto gin sa mga LGU, may mora mo silang executive order. Di ba? Pura ilang buhat nun. Pero niingon ko, ayaw na mo paghimuhimog exemption.
i-allow na to tanan. Puslan man. Repo. Og nakapalit ka grepo, akong balikon. Karon ang best time inyong subayon ngadto sa inyong mga dealer og sakto bani ang inyong registration. Katong man nakapalit og repo, sigurado ko nga ang kanang registration sa inyong motor nga napalit gikan ana mga dealer, wala na nakapangan sa inyo ha, nagsugod na ang original nga certificate of registration sa original nga tag-iya ana. Subaya na ninyo ngadto sa inyong dealer nga na-transfer na gyud na sa inyong pangalan og naa na mo'y kopya nga ang CR na nas imong pangan. Please ha, og nakapalit mo'g second hand nga motor or kanang repo, ipasiguro nga na-transfer na sa inyong pangalan ang motor karon. Kay inagkaabot sa saktong panahon nga mo'y stricto na ning implementation aning 11235, basin lang ba, wapta ka-anticipate, basin lang, mahimo ng mas dako nga problema para ninyo.